Boss, nganong nag-IT mga boss? Nag-IT ko kay abinawag pindot-pindot tura niya. Abinawag pindot-pindot tura niya. So what's up majong buntag ninyo mga badi? For today's video is matutag eskwelahan mga badi. Kaya natay ipangutana sa tuwa nga classmates. So sa paidugayan mga badi, matik transition. O karon mga badi na natadiri sa mga eskwelahan. Unya ang ato nga video karon mga badi atong pangutanon ng atong mga classmate kung ano nga nag-IT sila nya atong paminawon kung unsa ang ilahang mga tubag mga badi. So atong sugdan mga badi. Dol nga nag-IT mga dol. For the information of everyone, nag-IT ko guys kay since elementary may kumuduwag Counter Strike o Crossfire. Oh my God! Yeah boy. Nga karon unsam din ko ana nga dinam din ni maayo. Ang tambag minras wa pa mo nang eskwela college. Undangin na. Why are you running? Lloyd, ganun nag-IT mga Lloyd? Nag-IT ko kay mahimo kong IT instructor po. Mahimo kong IT instructor po. Oh my God! Carl, ganun nag-IT mga Carl? Nag-IT ko kay Way Guapos IT. Way Guapos IT. Boss, ganun nag-IT mga boss? Nag-IT ko kay abinawag pindot-pindot tura niya. Abinawag pindot-pindot tura niya. Tambag na ako sa mag-IT. Kung atog mo daan, intras pwede pa. Goy, ganun nag-IT mga goy? IT ko kay pag Pedro na ako, moray bubuglin niya. Moray bubuglin niya. Nice. Lan, ganun nag-IT mga Lan? Secret. Secret. Dol, ganun nag-IT mga dol? Nag-IT ko kay na suggested isang ate pero nang choose na ko ng IT nga no choice na siya. What? Bakit? Ang unang course nga ganun ta ay criminology. Oh my God! At ni-suggest ang ate nga na kanilang daw IT kay lisod siya pero in nowadays mo siya high end nga course niya dako kag makuha nga sweldo sa ba. Ray, ganun nag-IT mga Ray? Ganon nag-IT ko. Ganon nag-IT ko. Oh, Eh, gusto na ko maaya among aircon. Gusto na ko maaya among aircon. What? By the way, wala may aircon. Nag-IT ko eh. Mahay ko mag-gold plan versus Zoom. Mahay ko mag-gold plan versus Zoom. Okay, tungod. There's a long story behind this na ako lang i-short. Napugos ra ko. Napugos ra ko.